Sa ngalan, sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Mga igsuon, nianata sa ikaduhang Domingo sa Pasko sa pagkabanhaw, gitawag ni nato og pista sa Divine Mercy. So, happy pista ninyong nagdebosyon sa Divine Mercy. Unya, pagpahinomdom pod ni nato nga ang kaluoy sa Ginoo, ang Dios nung kaluoy, mausad ang atong kinabuhi nga puy-an. Una, iampo nato nga ang tibok katawhan sa kalibutan magmaluluyon unta sa usag-usa aron mabatunan nato ang kalinaw kahusay. Labi na gyud dinhi sa atong nasod, ato unta mga politicians makat-on unta sa pagkaluy-anay sa usag-usa dili sa pagdinautay ug pagdinumtanay. Ato sang iampo ang katapusan nga adlaw sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity. Karon tapuso na, tak-upa na ang atong pagsaulog. Hinaut unta nga ang mga bunga sa atong pagsaulog sa ika-500 years sa atong pagtuo dinis Pilipinas, mubunga unta og daghan pang mga maayong butang sa atong kinabuhi. Ayampo sa nato nining misa ang atong mga benefactors ug donors nga unta tagaan sila sa daghang mga grasya nga ilang gikinahanglan. Atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita, o Dios sa kaluoy ngaway katapusan, niining bag-ong pagsaulog sa Pasko sa pagkabanhaw, imong gipadilaab ang pagtuo sa imong katawhan. Dugangi ang grasya nga imong gihatag kanamo, aron makamatngon kami pag-ayo sa bahandi sa bunyag nga naghugas kanamo, sa Espiritu nga nagpakataw kanamo pag-usab, ug sa dugo ni Kristo nga nagtubos kanamo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinotlo, gikan sa basahon sa mga buhat sa mga apostoles. Daghang mga milagro o mga butang katingalahan nga gibuhat sa mga apostoles diha sa mga tao. Nagtigom ang tanang mga magtutuo didto sa portiko ni Salomon. Walay tagagawas nga nangahas pagtipon kanila, bisan tuod gitamod sila pag-ayo sa mga tao. Apan misamot kadaghan ang mga tao nga nanuo sa Ginoo ug nahidugang sa ilang pundok. Tungod sa gibuhat sa mga apostoles, ang mga masakiton gidala ngadto sa kadalanan ug ipahigda sa mga lantay ug sa mga banig, basin na lang malandungan sila sa anino ni Pedro inig-agi niya. Og nangabot ang daghang tao gikan sa kalungsuran nga kasikbit sa Jerusalem nga nagdala sa ilang mga masakiton ug sa mga giyawaan. Og nangaayo silang tanan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo, ang iyang gugma walay katapusan. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo, ang iyang gugma walay katapusan. Pasultihang balay ni Israel, ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Pasultihang balay ni Aaron, ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Pasultiha sila nga mahadlokon sa Ginoo, ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo, ang iyang gugma walay katapusan. Nagkalisod-lisod ako ug nasukamod, apan gitabangan ako sa Ginoo. Ang akong kusog ug akong kaisog, mao ang Ginoo. Ug siya kanhi ang akong manluluwas. Ang malipayong singgit sa kadaugan, diha sa mga tulda sa matarong. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo, ang iyang gugma walay katapusan. Ang batong nga gisalikway sa mga magtutukod, nahimong bato sa kanto. Ang Ginoo gihimo kini
Kahibulungan kiniya tubangan sa atong mga mata. Mao kiniya nga adlaw nga gihimo sa Ginoo. Maglipay kita ug magsadya dinhi niini. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. Ang iyang gugma walay katapusan. Kinutlo gikan sa basahon sa ang gipadayag. Ako si Juan nga inyong igsuon, og sa akong pagkahiusa kang Hesus, miambit ako uban kaninyo sa iyang mga pag-antos, og sa iyang gingharian, og sa iyang pagpailog. Gidala ako ngadto sa pulo sa Patmos, tungod kay gisangyaw kuman ang pulong sa Dios, ug ang kamatuoran nga gipadayag ni Jesus. Sa adlaw sa Ginoo, gigamhan ako sa espiritu, ug sa akong luyo, nadungog ko ang kusog nga tingog nga milanog sama sa usa ka trompeta. Miingon kini, isulat ang imong nakita ug ipadala ang sinulat mo ngadto sa 7 ka simbahan. Sa Efeso, sa Smyrna, sa Pergamo, sa Tiatira, sa Sardis, sa Philadelphia, ug sa Laodicea. Milingi ako pagsusi kung kinsay nakigsulti kanako, ug nakita ko ang 7 ka kandelero nga bulawan. Sa taliwala niini, nagtindog ang dawtaw nga nagsulob og bisti, nga sangko sa iyang tiil, o gibaksan ang iyang dughan o bakos nga bulawan. Sa pagkakita ko kaniya, natumba ako sa iyang tiilan daw patay. Unya gitapion niya kanako ang tuo niyang kamot og miingon siya, ayaw kahadlok, ako ang sinugdan og ang katapusan. Ako ang buhi, namatay ako apan tan-awa. Buhi ako og dili nagayod mamatay, ilalom sa akong gahom ang kamatayon ug ang Hades. Isulat ang mga butang nga imong nakita, ang nahitabo karon ug ang mahitabo unya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw o Ginoo. Sa pagkagabi na ni adtong Dominggo nagtigom ang mga tinun-an sulod sa lawak o gitrangkahan nila ang pultahan kay nahadlok man sila sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo. Unya, mitungha si Jesus sa taliwala nila og miingon, mainyo unta ang kalinaw. Human siya makasulti niini, iyang gipakita kanila ang iyang mga kamot ug ang iyang kilid.
Nalipay pag-ayo ang mga tinun-an sa ilang pagkakita sa Ginoo. Unya si Jesus miingon kanila pag-usab, mainyo unta ang kalinaw. Ingon nga gipadala ako sa Amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Gisulti niya kini og unya gihuypan niya sila og giingnan, dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, gipasaylo kini. Kung ang ilang mga sala dili ninyo pasayloon, dili usab kini pasayloon. Si Tomas nga ginganlag kaluha, usa sa napulog duha ka tinun-an, wala mahiuban kanila sa pag-anha ni Jesus. Busa gisuginlan siya sa ubang mga tinun-an. Nakita namo ang Ginoo. Si Tomas miingon kanila, gawas kung makita ko og ikatapion ang akong tudlo sa inagian sa mga lansang diha sa iyang kamot og mahikap ko ang samad sa iyang kilid, dili ako motuo. Human mulabay ang usa ka semana, nagtigom na usab ang mga tinun-an sulod sa lawak og nahiuban na kanila si Tomas. Gitrangkahan ang mga pultahan apan mitungha si Jesus og mibarog sa taliwala nila og miingon, mainyo unta ang kalinaw. Unya miingon siya kang Tomas, tan-awa ang akong kamot og hikapa kini. Hikapa usab ang samad sa akong kilid. Tuo og ayaw na pagduha-duha. Si Tomas miingon kaniya, Ginoo ko og Dios ko. Unya miingon si Jesus kaniya, mituo ka ba tungod kay nakakita ka kanako? Bulahan kadtong motuo bisan wala makakita kanako. Og daghan pang mga milagro nga gibuhat ni Jesus, sinaksihan sa iyang mga tinun-an nga wala mahisulat niining basahuna. Apan gisulat kini aron kamo motuo nga si Jesus mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios, og pinaagi sa maong pagtuo makabaton kamo og kinabuhi diha sa iyang ngalan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Daghan kaayo ang nindot nga mga pagtulunan nga makuha nato sa atong mga pagbasa karon ug sa atong Ebanghelyo. Ug ato sa ning i-connect sa atong mga gisaulog karon, ang Divine Mercy Sunday, og ang atong culmination sa atong 500 years of Christianity nga kasaulugan, mosamot na gid siya kadaghan ang pagtulunan. Ako lang sugdan ang 500 years of Christianity. 500 katuig sukad nahimo tang Kristiyano. Ang atong na produce ang bunga natay duha ka santos. Si kaila mo? Kisay una natong santo? San Lorenzo Ruiz, taga Manila, Binondo. Ikaduha? San Pedro Calungsod, taga diin. Ingon sila taga Hinatilan ko no, Pedro Calungsod, taga Cebu. Mo nay final nga kaning historical nga paglukit sa iyang Pinoyanan. Si Lorenzo Ruiz naapil sa mga martyrs nga nagmisyon sa Japan. Si Pedro Calungsod naapil sad sa mga martyrs nga nagmisyon didto sa Guam. Kini siya usan ni kapagtimaan nga mao ni pruiba ba sa kaning giingon ni Jesus. Giingnan niya si Tomas, di ba si Tomas nituo man siya Ginoo ko og Dios ko, sa dihang nakita na niya. Pero katong wapan niya makita si Jesus, gisultihan ra siya sa iyang mga kauban, ingon siya, di na ko makita, di na ko mahikap ang iyang samad, di kumtuo.
Kita ang nagmisyon nato ng mga katsila wa to magda sa samad og sa tinuod nga lawas og presensya sa Ginoo. Ang ilang gida dinhi ang pagtuo, faith. Mao na tungod aning maong pagtuo matud pa ni Kristo og motuo mo nako bisan wa mo kakita kanako, mas bulahan pa mo ni Tomas. Si Santo Tomas na santo man, pero mas bulahan pa kunutong motuo bisan wa kakita kaysa ni Tomas nga miluhod og moingon Ginoo ko, Dios ko. Kay giingna naman ni Hesus, sige, dira akong samaday. Na hikapan ni akong kuan, kaning akong kilid niya na buslot man ni. Diha pa na kumbinser si Tomas. So ang pagtuo di ay makapahimo natong bulahan. Mao na si San Pedro Calungsod o si San Lorenzo Ruiz gitawag natog mga bulahan. Ika mo, gusto mo mahimong bulahan? Kinsa dinhi ang mituo nga si Kristo tinuod yung nabanhaw, lawas og kalag. Tasang kamot. Ngano man mo dihang uban wa man mo pataas. Musbon ako ha. Kinsa ninyo dinhi karon ang mituo gyud nya kumbinsido gyud nga si Kristo nabanhaw, lawas og kalag. Taas. Kamot. O kana, mo na sakto. Pwede na mo mga matay. Nga naman, kay matud pa ni Kristo diri sa atong ebanghelyo, isangyaw niya, isuhat ni siya, nga ako nabanhaw o gibuntog ko na ang kamatayon, wala na'y gahom ang kamatayon kanako, mabanhaw rasad tong tanan, nga nagpakamatay kuyog nako. Muna si San Pedro Calungsod, si Lorenzo Ruiz, sila pamangduha atong na-recognize, pero napagoy daghan, kanang nagpakamatay sila, sama sa kamatayon ni Kristo, tungod kay nasayod sila og siguro sila nga mabanhaw. Kinsa man sa ninyo dinhi ang motuoron nga si Pedro Calungsod og si San Lorenzo Ruiz tinuod gyung nabanhaw, lawas og kalag nya tuan na ron sa langit. Taas ang kamot. Adi na mo to. Sayop din simbahan di ay. Nasayop ang simbahan. Allah, patay mo diya. Mao na sa tinud-anay ang atong problema karon sa atong pagtuo, bisag na human na ta ning 500 years natong pagsaulog, daghan pa kayo natong mga Filipinos, lay persons o pari nga dili pa gustong mamatay sama sa kamatayon nga giagian ni Kristo. Daghan. Ngano man nahadlok patas kamatayon. Hilingi ay mong tupad. Ina gusto kang mamatay nga martir. Na gusto kang mamartir. Sige na. Oh, galiso day. Wa manggay mo mulingi sa inyong tupad. Bisas paglingi na lang unsa nakag-imartir. Bisag paglingi hadlok. Lingi tanang unta kailana. Unsa nakag-ingnon ka pagpamartir lang, pakulata lang. Samo tagyo kang dili mo tuman na. Ngano man nagtuo manggod ta nga ang kasakit ug kamatayon isip martir usa ka dakong dimalas, usa ka dakong inhustisya, usa ka pagpanamastama sa atong kaugalingon na kinahanglang yung ikihan nato, kinahanglang protektahan nato atong kaugalingon. Mao gid nay atong framework karon. No. Di man mo musanong. Mahubitan ang sigitag pangural sa tong balay kay para wa gyud mahitabo na tong dautan. Hinaot unta nga nangural ka kay para lang na sa imong pag-preserbar sa angay i-preserve pero di ka mahadlok mamatay. Pero kasagaran gyud butangan pag CCTV aron gyud di gyud mamiligro
Kana bang makalikay gid ba? May na pader kay sa dip amusod ang kawatan ilhan na nato daan ako mao day na purpose anang CCTV. Oh, nyag na say mahitabo pader ato sang matris kay para ba makiha nato, makuan, mapasakaag kaso, ebidensya man na siya. Mao day na siya. Nya gisugo ka na sa Ginoo. Ito bag. Gisugo wa. Basin sa gisugo, wa ta kahibaw. Unsaon man nato pagkahibaw nga sugo na sa Ginoo. Basta ang maong buhat makapaduol nato sa Ginoo og mahimong suod og kuyog nato ang Ginoo. Sa unang pagbasa si San Pedro kuyog sa Ginoo, suod kay sa Ginoo. Unsa may nahitabo si San Pedro naliwat sa Ginoo. Tanang masakiton maayo, tanan nga mga giyawaan nga dad-o niya mga ayo. Hangtod na lang gud noon matud pas unang pagbasa ang anino niya inigagi gipahigda ang mga masakiton daplinsdan kay inigagi ni San Pedro ug ni San Juan ang ilang anino makaayos masakiton og sa mga giyawaan nya naayog gyud kuno ang tanan nganuman kuyog nila ang Ginoo. Nindota no? Kamo, inyong anino, makaayog masakiton. Basig inyong silingan, anino pa lang ninyo, kulbaan na, kay kani, maningil na sa nisutang. Basin, kamong mga ginikanan, anino pa lang ninyo, inyong anak, gikulbaan na, kani, nasaba na sa niron. Ana, ang kuya og anino palaspare ang sakristan kulbaan na yaw-yaw na sa niron. Kana tang malipay ta og nana ang tao. Ano sa ara man ginamahitabo nga ang mga tao muduol na tog maayo nya magsigi og kanang pangayo og kaayuhan kun ang Ginoo kuyog nato. Kana ra gyud. Kuyog gyud tas Ginoo. Nya kanusa na mahitabo kun kita magpuyo sa kinabuhi nga gipuy-an sa Ginoo. Unsa may iyang gipuy-an? Pagka maluluyon. Matod pa sa atong tubag sa Salmo. Sa to? Pasalamati. Ano to? Pasalamatan. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo ang iyang gugma walay katapusan. Basta ninduta. Okay. Lingi ang imong tupad. Nya pangutan-a siya ing nahigugma kanako. Ina. Pangutan-a ba? Ina nahigugma kanako. Hoy, pangutan-a ba? Kana imong tupad ba pangutan-a? Ay pagpili og naong ina nahigugma kanako. Di man guna kamo sa no ang inyong hunas gugma kana ra yung sex. Dili na maoy. Si Kristo nahigugma nato, wa makig-sex nato. Laway kay tagunahuna no. Angay tang maghigugmaay. Kay matud pa ni Kristo, paghigugmaay mo sama sa akong paghigugma ninyo, nya kabahin sa paghigugma kana yung kaluoy nga way kondisyon. Maluoy ta. Dili ta magsigig kalagot. Kita gud lagot man koy atong kasagarang himuon, di man kaluoy kay wa man sa ta mahigugma. Muna nga kinahanglan kita usang mahigugma. The greatest commandment is love. Atong ingnon ato mga politisyan, paghigugma ay kamo sama sa paghigugma sa Ginoo kaninyo. Ano? Nya kita sang mga mubutar, maghigugma ay sadta. Bahala nag mga pildi. Bitaw, total butar-butar man na. Ang importante diha ang paghigugma ay man. Ang mapildi mohigugma sa nidaog. Ang nidaog mohigugma sa mga napildi. Kanindot ana. Igo ra man tang nagbutar aron mahibaw-an kinsa maoy gipili sa atong nasod. Nya og kinsay gipili sa nasod og naghigugmaay ta, wa nay dinumtanay. Unsa man? Alagaray. Alagad. Oy, magdumot man noon ang nakadaog. Purti na masanong istriktuha, wa ako kadaog aning dapita, bantay lang gyud mo nako, wagi mo'y proyekto diya.
igagod nimo. Nya ang napildisan mingon agi tikasan ko ato ning atakihon dauton ta gining yang administrasyon aron sunod mabati ning iyarong agib igsunod kita na sa imdaog. Mga buangon sa mong otro. Adi na lang ta maghisgot anay pero dool-dool na biya lang na. Ato lang hisgotan ang ato dinhing paghigugmaay. Unsa may atong pagpakita pamalit mog slot. Kada lang simple kay nas tanan. Paghigugmaay. Tanawa, bisan ang tanan wa gyud mamalit, pero dako na kay tag-agi sa atong paghigugmaay. Di ba? Dako na kay agi. Nya ni apatay igbabaligya nga mga 51,731 ka slots para ni sa ato dinhing projects kanang grounds na to diha. Next week siguro kay naapiki mis panahon mag-present kog PowerPoint para makakita gyud mo diha sa tinuod nga mahitabo og sa ato diring kumbinto og diha og kaning pag-usaban ng atong pasad sa simbahan. Kita sa ninyo ang cost pero bana-bana nako kining 51,731 ka slots ipuno pa ni natong nahalin. Ang halin nato karon niabot naman og sa DOPS man DOPS ba para sa tong project niabot ang atong halin og 2,269 ka slots na. Atong pakpakan ang mga namalit ani. Nya 54,000 gid ni tanan ka slots. Og mahalin ning tanan mahuman na dihang atong atubangan matukod pang ato diring kumbinto nya manindot sa na diha kanang atong agianan karon nga bag-o natong gipadak-an. Kana lang tulo ka project usa diha sa tubangan og diri sa Loyo. Nya naa sa taroy mga balansi pa aning mga yuta ang atong gipalit mabayran pud na tanan. Pagkadako nga grasya ana para sa katilingban dinhi ug sa mga sumusunod ang next 500 years gikan karon makabenepisyo ni ana kung kita maghigugmaay karon. Sige. Himuan ning target na karong sulod sa duha ka buwan within 2 months makapalit kag usa ka slot. 1,000 per slot. So sa duha ka buwan bagikan karon ayaw patapusa ang Mayo pagpalit yung usa ka slot. Nya ang imo sa mga anak tanan paliti sag slot. Apil na nang dip ka maong mutabi. Nga naman, kay ang naay ang madawat na to ani divine unity sa to pa away prosperity kalambuan o satisfaction. Daghan rong mga tao way katagbawan silang kinabuhi. Luoy kay tanan. Siging gapangita sa wa diha. Daghan sa rong mga tao gasigig away way kalinaw. Labaw sa tanan daghan rong mga taong nahagba ang kinabuhi. Wa mo prosper kay way Ginoo ilang kinabuhi. Paliti imong anak, imong bana, apil ang iyang kabit, paliti sad. Usa lang ka buok slot. Ana, mingon imong bana day, ako ra mang usa nganong giduha man nimong palit ang slot. Isa, ang imo day ditong gihapyud-hapyud. Isa ngano man isa, may na lang sad na ma-unite nato. Di ba? So nindota lagi nimo tan-awon ana sa matas Ginoo mura kag kadtong ingon nagsidlak nga nagbakos og bulawan sikat kay tangadtos Ginoo samas na hitabo nilang Pedro Calungsod og Lorenzo Ruiz San Vicente Ferrer og karong umaabot Bishop Chupilo Kamomot pagka mga manggihatagon pagka mga maluluyon og pagkanindot sa gibilin nga legacy ngadto sa sunod nga generations. Pero di ni nato matrabaho, wagi ayo. Matod pabitaw sa ni Monsignor Ray Pinagunda, nag-apil man to sa misa ni Father Charles katong pagkanta misa, ingon din siya, ang inyo bang simbahan sa una, pag-anhin ako, abi na kong kadto ra gyud, nagamay lang yapon, karon nag-anam nagkadako, kada anhin ako, nag-anam og kadako. Tungod kay naghigugmaay ta. Pero kuwang pa, diya pa'y 51,731 ka mga okasyon na magpakita tas atong gugma. Gitawag ni siyag opportunities to show our love, our unity, and our being a parish. Territorial,
og online nga parishioners. Kagabi na-touch kay ko, inaot unta makabati ni siya. Niabot ko diri alas 11 nas gabi. Dihay nagparking nga sakyanan. 2 hours nang gahuwat. Kay gusto gid siya makakita nako kay muuli na siya balik ngadto sa Germany. Pagkakita niya nako, lapad kita na jud ko nimo picture ta. Ngit-ngit ta kayong simbahan. Nako, sige, dinhilan ta sa gawas pa picture sa padiroy adto lang ta sa sulod kanang hayag, gipasiga nako tanang suga diri haron lang gyud mi magka-picture. Ana. Nakaingon ko, ala, grabiha ani niya no. Nako unya, unsa may sunod siya, mupalit kog slot. Nako, sige, palit kog slot. Nako, di ra ba ko mudawat ana niya sirado ng opisina, gitawag lang sa nako ni si Remy kani ako ang sekretary nako, resibo dito rin kay para palit mag slot alas 11 gabi. Inautontang buhi pa to siya, no? Inigbalik na to Germany. Nganong na-touch man ang mga tuas gawas, ang iyang testimony, dili tungod sa akong naong, dili tungod sa ato diring simbahan, although na-amaze kay siya kanindot, pero matod pa niya, ang paghikap sa Ginoo sa akong kasing-kasing o sa akong mga mahal sa kinabuhi pa der, amazing kayo. Grabe, no? Muna siya. Ni antos og 2 ka oras nga huwat nako kamo gani galisod magimog antos paminaw nako 30 minutos sige na mamugtan-aw na inyong mga relo ginay undang nako nagato ako sa Dios Amahan makagagahom sa tanan magbubuhat sa langit ug sa yuta ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo yanak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, mingsaka sa langit o nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, dili sama kang Tomas, kita maukadtong wala makakita kang Hesus apan mituo kaniya. Busa, masaligon og malaumon kitang mudangop sa atong panginahanglan og moingon, Ginoo patalinghugi kami. Ginoo patalinghugi kami. Nga ang simbahang Katoliko motubo pinaagi sa mapadayunong pagsangyaw sa kadaugan ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Nga ang kalinaw ni Kristo motuhop sa mga kasing-kasing o hunahuna sa mga pangulo nga nagkabingkil, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Nga mamahimong malampuson og malinawon ang umaabot nga piniliay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Nga alang ni atong nagantos sa nagkalain-laing matang sa sakit, nga makabaton na sila og hingpit nga kaayuhan o kahupayan diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Nga mahimong malampuson ang Second National Mission Congress karong Abril 17 ngadto sa 24, 2022 o karong adlaw nga motak-op sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson o mahumanunta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang,
og alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug molampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang mga matuhuon nga nangamatay, ilabi na sa atong mga gihandom karon, mabanhaw na aron moambit sa mahimayaong kinabuhi sa ilang nabanhawng manunubos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Makagagahom ug maluluyong Amahan, dawata kining among mga pagampo nga gituboy diha sa gugma ug pagtuo pinaagi sa nabanhawng Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, gaalang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Dawata o Ginoo ang mga halad sa imong katawhan ug sa mga bag-ong binunyagan aron ang mga nabag-o na pinaagi sa bunyag ug sa pag-ila sa imong ngalan makadangat unta sa mga kabulahanan nga way katapusan pinaagi ni Kristo nga among Ginoo.
Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod niining panahon nga mahimayaon kanus si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Siya gayod ang matuod nga kordero nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Sa pagpakamatay gilaglag niya ang among kamatayon ug sa pagkabanhaw giuli niya ang among kinabuhi. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa wayhunong nga pag-ingon. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw na Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan.
Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit nung amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesus Kristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos.
Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Mana usab kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panaginig suunay. Peace be with you. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Magampo kita. O Dios nga makagagahom itugot nga ang gahom sa among pagkalawat niining Pasko magpadayon unta sa kanunay dinhi sa among mga kasing-kasing. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod sa makadiyot. Atong pasalamatan ang tanan nga mialagad nato dinhi nining maong misa, ang didtos gawas, ang atong pimag, ang atong mga Eucharistic lay ministers, nga mo'y atong nahimo mga frontliners diyas gawas, atong mga asherates, PYCC,
ang atong lector, salmista, ang atong love offering assistants, ang atong mga sacristans, ang atong mga IT, para sa atong live social media nga pag-upload, ang naglimpyo sa atong simbahan, ang nag-decorate niini, ang atong choir, San Vicente Ferrer Choir, o ang tanan nga ning offer karon nining misaha, labi na gyud sa bread and wine offerers nato nga sila si Brad Frank o Mrs. Esther Fortaleza and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kayo. Ato sang i-update, pag-usab ang atong mga nahalin nga slots para sa atong project, ang DOPS nga slots or Divine Unity, Prosperity and Satisfaction nga slots. Out of 54,000 slots nga tag 1,000 per slot, ang atong halin niabot na og 2,269 slots. Atong pakpakan ang namalit niini. Naapatay 51,731 slots nga nahibilin. Daghan pa kayo mo opportunity nga makapalit. Ang uban ani mo tan-aw sa, hala kadako pa. Pero ang nindot unta no nahuna, ay salamat napadyug ko'y opportunity. Di ba? Jutay raman gud kayo ni, pero dako kay ni kahimuan sa atong parokya. Jutay ra gyud kayo. Ako lang mong taga-agamay ang analysis ha. Ang dinhi sa atong parokya, ang voting 5 man ni ka barangay, ang voting population lang dinhi dili na mo ubos sa 20,000. 20,000. Palit mo tag 1,000. Di 20,000 slots na na. Nya ang atong online parishioners dili sad na moubos sa mga 70,000 kabuok. Online parishioners. Kung mapalit sa nagtagsa ka slot, pila naman tanan? Ha? May man day mo mukwenta. Kanya, ang atong ibaligya 51,731 raman. Di usa ra gani ni kabuan. Siyarog di kita mo kana kon mo dedicate, no? Pero ang atong tumong ni mga igsoon dili lang aron mo project, kung dili aron ta makapakita sa atong gugmas Ginoo, gugma sa atong isig katawo. Kay ang atong simbahanan nagpakita sad ni sa atong dughan, ang atong mga kasing-kasing unsa may sulod. Munindot gani atong simbahanan, pasabot ang nanimba hasta sang nagmisa, maayo og kasing-kasing. Mag-anam gani nig kagusbat, nya mag-anam na diag kawa nagilami tanawon ang palibot, pasabot ang mga kasing-kasing sa nanimba wa say Ginoo. No? Siglag siguro ay bahala na mo diha. So tapusan, pahinomdom lang ni ginagmay, kaya na pa may pipilag yun nga di pa kayo maka-observe. Dinhi sa misa, ang pari ragyod mao'y magdupa-dupa. Kaya giordinahan mi para modupa. Kaya giordinahan mi to configure ourselves with Christ. Ang misa, mauni ang pagdupa ni Kristo dito sa krus. Si Maria o ang ubang mga tao, wa modupa. Si Kristo ray ni dupa. So sa misa, ang preside ray magdupa-dupa ha. Bisan sa pagkantas amahanamo ay mo pagdupa. Ana lang, support. Kay kining pagdupas pare, mao ni ang pagda sa tanang pagampo ngadto sa langit gikan dinhi sa altar. Ang pare mo'y giordinahan ni ana. Gitawag ni siya proper liturgical actions. Nya kana sang ining-ingon ipakita ang panag-inigsuonay or sign of peace, dili na panahon nga ang mga batan-on or mga anak mo bless. Nya mo suroy-suroy yun, mo dagandagan, kay mangita yun, kay mo bless. Dili na mo'y time. After the Mass, bless mo sa inyong mga elders, sa inyong parents, after the Mass. Pero during the liturgical action, ang proper ana, kita din sa Pilipinas, yango-yango sa ulo, sa imong kilid. Nga naman, peace. Ana, peace, good. Ang nindot gudun ta ana, hug. Ana ba? Kiss of peace.
Mao kita na proper. Nya maginaksanay tantanan gidili pa man sa nakaron. Nya ako sad pare ug mugakos ko ninyong tanan kanus-a masad ko mahuman. So sa una mga apostoles kiss of peace ginailang. Ana kay jutay ra man sad sila. Anha ra man sila sa balay magpundok. Labing daghan 20 kabuok, 50 kabuok tingali. Pero yung nani, hotdon ko naggapos kanto. Malangay ra bang pare anang medyo arang-arang og naon. Dugay kayo humat. Ay gato na hinon mi maglinyam, kuyog sa nin sa Kristan ha, kalisura. Bitaw joke ra nay pero pakita ang pag-inigsuunay or equality of dignity. Na humas misa o na pa mo bless ha. Nya ang pagkalawat, ang kamot ngawa ipataa ibabaw sa tuo. Nya i-forward og jutay, nya inigtungtong sa host diri imong puniton, nya una pa kanon. Likay nga naay mga hog. Muna mo kalawat gani mo bayhan, kay mo man gimandit karon ay mo pagkupot og panyo or cellphone. Ibutang gid ang alis bulsa, limpyo gid ang kamot, ha? Ana aron way sabod-sabod. Namo uban gasipit pagbag diri, gakupot pagpanyo. Amen. Ang uban anaon pag amen. Ay anaa kay mga usik niya na. Ana gyud formal gyud kan, ha? Sige, nindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa, ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.